mga kauban. Nanilig. Guys, nanilig mi sa kalsada na mo guys. Mga kauban. Guys, ini ako mga kauban guys. Pahingi namin sa among kalsada sa Dalas, Alusan. Ikaw, Max, nakagalo ba? Hi! Hi! Morning! Kabaw ba? Kaway! Ano dapit? Guys, sa rice. Basa, pinagili pa ka. Hi! Sige, 09. Vincent, kayo lang ka. Gini, kinanang pinagpusta. Swimming pool? Binulo sa Spillwick. Pag-video, Max. Uy, ano man ang problema ba sila, Vincent? Basin mabarangay taani nga gipang harbis ang kuwan. Ha? Bakit tinanom ni Kanor sa ulo? Tam na din ni Kanor sa ulo. Ay, si Kanor, ma'am. Guys, Kanor ganina. Yung perisyonan man isa linggangaw. Adala sila diya pikas kay kanang sa 100. Oh. Sila ba yung nagkanang kuwan yung palibot? Oh? Kani pa na mabindi kay para makita nga na aki. Kani pa. Ang madami isa ka dami ba isa ka dami aki ko. Ha? Kani sa amlahan kay para. Sige. Kay business naman gyapon. Si Vincent og kusog. Daya ba pa? Ang tayo na ginis silang story kay Kanor. Maanod Dahil pwede ba daw kuno kaniya mahimo? Tangko. Anong lagi kang nakadikit? Oy, tura naman ta. Oh, na, dagan oh. Ano kayo? Nabira? Aman, ikaw ito balik ba ang kawayan? Dili na ko apa kinani. Dari ikyo sa pako ba human ka jud. Pinwi sa Dalas. Nasaan mi sa spitting sheet guys. So, nasaan mi dani nagkatapok. Muna ito minsan. Amanin mo na palit mo.
Kabalo di ka na. Kabakuan. Dili ko kamaluit. Mag-meeting kanina, mag-brief ang mga laki. Imo isap nga, mag-brief ang mga laki. Ang babae na yung mao. Buloy, gita na ko. Namang lamiyado ko. Ito ko na ba yun, lamiyado. Naman niya, ikaw naman. Ikaw naman, Wans. Manaman sila istorya. Ano yung kagawad sa Dallas. Guys, yung kagawad sa Dallas. Salamat sa Pastor ating Pagwalan. December. Nagyan po talagang alukit upan niya